Patay ang usa ka lalaki human kini nga gipusil sa usa ka suspek sulod mismo sa diskuhan alas 2 kapin sa kadlawon atol sa gipahigayon nga araw sa Barangay Lower sa Bulawan Ramon Magsaysa isang Buanga del Sur ka gahapon adlaw ang biktima na ila sa pangalang Sarian Anggot 42 anyos Minyo Lomolopyo sa Sapaanding Ramon Magsaysa isang Buanga del Sur sa interview sa MBN Pagadian sa igsuon sa biktima na si Jonas Akalit lamang nga gipusil sa wala mailang suspek nga naka-jacket samtang naglingkod ang biktima sa bangko sulod sa riskuhan atol sa kasaulugan sa Valentine's Day sa maong barangay. Sumala pa niini ang iyang igsuon nakainom lang kini og gamay pero dili hubog nga naglantaw sulod sa riskuhan. Nakaangkon og usa ka igong pinusilan sa may ulo nga bahin og milapos kini sa nawong nga bahin sa kalawasan sa maong biktima nga mahinungdan sa iyang hinanali nga kamatayon. Human sa pagpamusil dali matud pa miikyas ang suspek sakay sa single nga motorsiklo padulong sa wala masayring nga direksyon sa pagkakaron kasamtangan pa nga nagpahigayon og hot pursuit operation ang mga kapulisan sa Ramon Magsaysay Police Station aron nga maila og madakpan ang nakaikyas nga suspek og masayran usab ang hinungdan sa pagpamusil ngadto sa biktima. Blanko pa ang mga kapulisan kung pila ka mga suspek ang may pusil niini. Saktong balita sa DXMB 104.7 Music Best, ako si Kamigong Jin Taburada sa Radyo Sakto, Pagadian.